You now have before you 7,107 islands to enjoy, with 7,107 possibilities and more. We have just landed on the Ninoy Aquino International Airport. Maligayang pagdating sa Pilipinas. Once considered as the tiger economy of Asia, the Philippines continues its slow yet steady climb to becoming an international business hub. Having been Christianized by her colonizers in the early 1500s, the Philippines now stands alone as the last bulwark of Christianity in this part of the world. Yet, she is not exempt from moral and social issues that beset nations big and small in this postmodern era. Yes, she needs Jesus now more than ever. Her 144 cities, with an average of 500,000 residents each, certainly need hope. An answered prayer, Hope Channel now covers the entire nation. Hope Channel media centers now stand in Luzon, Visayas, and Mindanao to bear testimony of Jesus' love. And in just a few years, many have rediscovered the beauty of life with hope. Na-revive ko, pinagi sa pagtanaw na ko sa Hope Channel Philippines. Malaki po ang magagawa ng Hope Channel para po sa pagtatapos ng gawain. The good news that Hope Channel has brought to the archipelago has inspired the Filipino to see beauty and brought joy back in spite of it all. Sapphire seas and pristine coastlines, lush vegetation, gorgeous landscapes. With warm, fun-loving, and industrious people, the Philippines is paradise. Here is a fertile land for business, education, manpower, many other resources, and sharing the good news. Because the Pearl of the Orient Seas now has the pearl of great price. The Philippines plus Hope Channel equals unlimited possibilities of sharing love, changing lives. Hello, welcome again sa atong programa Lesson Preview. Ang ako nga partner, Pastor Clyde. Sa kanunay. Padayon kita nga tuon sa pulong sa Dios sa Sabbath School lesson diri sa atong programa. Ug sa ato nga mga viewers, kamo nga nagapaminaw, subaybay niini nga programa, palihog spread the word nga katong may TV sets or may internet, kay pwede na ma-view na sa internet. Kay kani diri naman ta sa Metro Cebu, part tingali sa Bohol kung makuha pa na sa ato nga Sibya, mao na makakita sila, pero sa kadaghanan na, sa international na, we could go on pinaagi sa YouTube. Ang ato nga pagtuon, ato sugdan usa sa pagampo. Ikaw, Pastor? O Diyos nga labing balaan, tag-iya sa among kinabuhi, ikaw ang naghatag sa kamatuuran, aron among mabatnan ug masunod kini o Diyos pinagi sa pagsunod kanimo. Gani imong gihatag imong bugtong anak nga moy una nga naghigugma kanamo ug tabangi usab kami sa paghigugma kaniya. Kay tungod pinagi kaniya kami makahimo sa pagtuman sa mga kasuguan nga imong gihatag kanamo. Daghang salamat o Diyos. Inihigayon kami magatuki na usab sa imong mga pulong. Ug uban niya ang mga tigpaminaw, kanamo usab nga diskasant nga magasulti sa mga pulong o yun sa imong kabuton. Nagisalig na mong tanan sa ngalan ni Hesus. Amen.
Amen. The Sabbath. Kalang lakip kini sa kabahin kini siya sa the other Sabbath. Kay about the kon yun katong ato nga gitun-an dati about the law. The law. Karon specific na gyud nga law nga ika-fourth commandment mao na ang Sabado. Ang adlaw nga sa pagpapahulay. Ang ato nga basic text nag-ingon sa Marcos 2:27, and he said to them, nag-ingon siya, sulti sa kanila, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Okay. Therefore, the Son of Man is the Lord of the Sabbath. Okay. Hinumdum ako, pastor, sa ato nga discussion atong last week sa ginatawag nga antinomianism. Kana nga term, nagsulti na siya sa kaning adverse sukwahi nga reaksyon mahitungod sa ato nga pagpabarog, pagsuporta sa balaod. Karon ang adverse reaction nga wa nay balaod. Wala. Pero sa tinuod lang, pastor. Mao nang uban pero si Ginoong Hesus nag-ingon nga ayaw paguna-una, ayaw maguna-una nga nagkare ako sa bungkag. Ay di paglagan is paguna-una, ang uban bagid ginawali gid wala. Wala na gyud. Okay. Kani antinomianism nagsulti nga wa nay balaod, pero sa tutuod lang sa ako lang pag-perceive pastor. Nga wa sila balaod kay di sila gusto ni ining adlaw nga ipapahulay. Ang may punto kaniya, pastor, kay ang controversial gyud dili baya ang uban nga sugo. Ang controversial kini ikaupat nga sugo. Kay kung maghisgot kag tahuday mo amang ginahan, ila pong gitudlo. Dili ka magpatay, dili ka magpangawat, dili ka magsaksig bakak, dili ka magkaibog, gitudlo nila. Dili ka magbaton og lain nga Dios, gitudlo gihapon nila. Pero ini kabot na sa dili nimo igamiton ang ngalan sa Ginoo sa pagpamalikas. Ambot lang niya nang higayuna. Pero ang ilaha gid nga gidumtan kining ikaupat nga sugo, mo ning antinomianism, against the law. Nagsupak. Okay, mauna nga sa ministry ni Jesus, kaning mga religious leaders nag-challenge sa observance sa adlaw nga nagpapahulay. Mao na nga pag-ingon na Ginoong Hesus, gikitrisay siya, ang anak sa tao mao ang Lord of the Sabbath. Pero pastor, ako na nga sa imo. Kung sa ato pagsabot ni ini nga bersikulo nga the Sabbath was not made for man and not man for the Sabbath. Sa ato padili ta obligado sa pagbantay sa adlaw nga papahulay. Is that the way? Mao ni atong tun-an ron. Understand? Para nga matuhog nato ni. Okay. Okay. Sa una nga bahin sa ato nga lesson, nay subtopic kita nga Christ the creator of the Sabbath, no? Christ the creator of the Sabbath. Adunay pangutana dire. What am I doing with the existence that God has given me? Ang atong existence nga gihatag sa Ginoo. So mo trace back ta sa panahon nga gihimo sa Ginoo ang kalibutan. Kay dito man ang pagsugod sa paghimo niya sa tao. Okay. Gani nganong importante man ning atong mahibaluan kay tungod ang origin sa paghimo sa kalibutan mitapos man gyud niining adlaw igpapahulay. Nganong mo ning importante kayo nganong gikabahin kini sa kinabuhi ni Kristo isip siya usab ang magbubuhat sa adlaw igpapahulay. Kay siya man ang originator. Kung tan-awon pa nato ang kini mga teksto nga pasiuna, no? Juan 1 bersikulo 1 ngadto 3 ug Colosas 1:16 ani una ta sa Juan. Juan 1 bersikulo 1 ngadto sa 3. Nagaingon sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang Dios pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya ug niadtong mga nangahimo na walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Okay, baliko nato. Pagsusi. Sa sinugdanan mao ang pulong. Anong gingalan nig pulong? Kay tungod sa Bagong Testamento, igo lang nga ginasaysay didto ang kabahin mahitungod sa Mesiyas. So, pulong siya gitagna mo na nga pulong mahitungod mabot sa ang Mesiyas. Apan kadtong pagpanagna ang pulong uban sa Dios niya ito siya. Og ang Dios
Ang pulong Dios. Og Diyos ang pulong. Okay. No. Sa ato pa, sa dinha nga gitagna nga ang Mesiyas mo abot, kana siya uban na sa Diyos kaniadto, og sa dinha nga natawo na ang maong Mesiyas nga pinaagi ni Kristo, o Diyos di agi na siya. Versikulo 14. Mao na nga bersikulo 14 nagaingon, Okay. og ang pulong nahimong tawo. Si Kristo. Si Kristo na to. Okay. Og ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug kamatuoran, og among nakita ang iyang himaya, ang himaya ang ingon sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. So dili ikalalis nga si Kristo kabahin. Sa bersikulo 3 nag-ingon, balikon ako, ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya og niadtong mga nangahimo na walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Sa ato pa si Kristo kauban sa panahon sa paghimo sa kalibutan. Usa pa gid ka teksto nga nagasuporta nga si Kristo kauban sa paghimo sa kalibutan, makita sa Kolosas 1 bersikulo 16. Atong basahon. Kolosas 1 bersikulo 16. Nagaingon, kay pinaagi kaniya, gibuhat ang tanang butang, ang tanang mga butang, diha sa langit og dinhi sa yuta, makita og dili makita, mga lingkuranan, nga harianon o kagahom o pamunuan o pagbulutan. Ang tanang mga butang gibuhat pinaagi kaniya og alang kaniya. So, kabahin gid si Kristo nga mao'y naghimo nini. Karon, balik ta sa pangutana. Unsa man ang atong ginahimo karon nining atong existence nga gihatag sa Ginoo kanato. But kung atong hulagwayon ba nga gitagaan natin kinabuhi, unsa may angay buhaton nato nining atong kinabuhi? Hinoon, ang uban nga mga tawo maghunahuna nga ako nang magbuot sa akong kinabuhi. Ako na magpili. Sama sa usa ka bata nga sa dinha nga hingkod na sig panguigon, moingon siya nga I will decide for my own. Kung sa western countries pa na inigabot og 18, sila na magbuot sa ilang kaugalingon. Di ba? Hinoon, ang Ginoo mo ay originator sa atong tanan. Siya naghimo niini. Gani, ang iyang gipahayag kanato, gisaysay ang paghimo sa istorya sa kalibutan makita sa Henesis 1 og kapitulo 1 og kapitulo 2, mao ning paghan-ay niini. Og gawas pa gyud niya na gipahayag niya sa iyahang binuhatan nga siya mipahulay sa adlong ikapito, no? Mipahulay siya pagkatapos niya hinon, makapoy ba ang Ginoo nganong kinahanglan siya nga mopahulay? He was just giving us an example. Okay, thank you. Gihatagan lang taniya niya og ihimplo aron nga makabalo pug kita sa pag-organize sa atong kaugalingon. Hinon, kabahin na sa atong previous nga lesson, mahitungod ni ana nga kabahin nga siya naghatag pod nato og ehemplo, no? Padayon ta. Ingon pa dinhi sa atong nga lesson. Christ, who was to be man's redeemer, was also his creator. And right there at the end of creation week, the Lord gave us a day of rest. The Sabbath was made for man and it is the Lord's day. Dili isa hunahuna sa mga katawhan karon, no, nga kung unsa ang Lord's day, pero ang adlaw nga gihimo niya nga Sabbath was made for man and it is the Lord's day. It belongs to Christ since He made all things and He made the Sabbath. Ang tuyo nga iyang gihimo ang adlaw ipapahulay, dili pod puguso sa tao. Wala siya namugos. Ang iyang tuyo nga iyang giimbitar ang mga tao nga musulod sa iyang adlaw ipapahulay. So maong kabahin ini unsa man atong gihimo kung imbitaron ta. Hinon ay higayon nga imbitaron ta mo dumili ta, di ta moadto, napoy panahon pud nga moadto ta. Pero kung ang naghimo sa langit og yuta nagimbitar kanato, unsa man ang atong angay buhaton? Musugot ta o mudumili ta? Nasa atong pagpili, no? Hinon kining pangutanahan ipasa pud nako sa inyo sa maong pangutana nga tubag, no? Mao to akong tubag. Kung ang naghimo sa langit og yuta nagimbitar kanato nga musulod sa iyang adlaw ipapahulay, mudawat ba ta o mudumili ta? Pero niya usbon akong niailain nga gihisgot Andre. And He also rested on Sabbath when He finished our
redemption on the cross. Bisan pa man sa iyang kamatayon, nagpahulay siya sa adlaw ipapahulay kay tuwa siya sa lubnganan. Ha? Not because he needed it, but in order to confirm the perpetual value of the Sabbath. Christ, who invites restless human beings to rest in Him. Mo nang giimbitar ta niya. Aron nga mo pahulay kauban kaniya. Oh. Sa katapusan, invites us to rest in a special way once a week, every Sabbath day. Mo nang imbitasyon lang na to. Okay. Oh, Pastor, kanang ginasulti diri nga the Sabbath was made for man, or not man for the Sabbath. Murag naka-intrigue na sa ako ba? Naka-intrigue. Sa unsa nga pamaagi? Nga ang Sabado, gihimo para sa tao. Dili ang tao para sa adlaw nga ipapahulay. Murag kaning punto nga ini nga wala nga ako nga kaning sanina ginhimo para nako. Dili ako gihimo para sa sanina. Yes. Mausab nga ang lingkuranan gihimo para sa tao. Nga lingkuran. Para nga lingkuran. Pero pwede man di ko maglingkod. Pwede lang dili ko magyaka. Oh, pwede. Ba? Oh, gistorya ta. Pwede ta ka istorya pero mura kag gamay kayo diha na ko tan-awon. Di man ang ngayan. Mao na gani pastor. Nga kaning punto nga ako nga gi-illustrate. Nga kaning bangko gamiton aron nga sa atong pag-istorya. Maupod na. Nga kung kita mo pahulay sa adlaw nga ipapahulay para sa ikaayo nato. Pero ang iban dili mo pahulay yun. Maglahi nga ilang ipapahulay. Mao na pastor nga ako nga ambot unsa imo nga reaksyon pod ni ana nga kay kasi ingon nga Sabbath was made for man, nga not man for the Sabbath. Murag sila ipagusto. Sila magbuot lagi. Pero gyud sa nina, pwede ka mag-uba. Pero ang sa nina, gigaran nga para nga sulubon, para nga di ta makita ang atong di ta mauwaw pa atong kahubo. Mao na, pero pwede nga maghubo-hubo. Pero galing yung dili appropriate. Dili appropriate, labi lang trabaho ka. Okay. Na kay gadugang diha, pastor nga bahin. Okay na diha. Proceed kita sa next. Proceed ta. Sa next nga subtopic naging usulti, Christ, the Lord of the Sabbath. Kada ba yung dinignisos nga the Son of Man is the Lord of the Sabbath. Nay pangutana diha, pastor. Do humans, ang mga tao ba, have the right on what to do with the Sabbath? In his own at his own disposal because it was given to him. Okay. May kabahin ni sa imong gihata gani ng ilustrasyon. Ano nga magbuot ba ang tao sa iyang kagaliw nga disposal kay kun gihatag na gud siya pareha gud dinhi. Nga kung palitan tagaan tika og bag na kung sao imong bag ihatag ba nimo sa imong pagumangkon? Ihatag ba nimo sa iyong anak? Kung dili ka ganahan, ilabay ba nimo? Pasagdan. Okay, gihimo man kuno alang sa tao. So magbuot ang tao kung sao niya paggamit ang adlong ipapahulay. Pero anhi tao na sa istorya. Si Ginoong Hesus sumala pa sa record dinhi sa Matthew 12 bersikulo 1-2 ato sa ning tan-awon ni kung sa ning mubo diri nga istorya, no? Okay. Basahon nako, niadtong panahona si Hesus naglakaw agi sa kaumahan sa adlaw nga igpapahulay. Ug ang iyang mga tinunan gipanggutom ug sila misugod sa pagpangutlog mga uhay ug nangaon. Apan ang mga Parisiyo sa pagkakita nila niini miingon kaniya, "Tan-awa ra, ang imo mga tinunan naghimo sa dili matarong pagabuhaton sulod sa adlaw nga igpapahulay sumala sa kasuguan." Kay unsa man day ang background niini nga istorya. Ang background niini nga istorya nga sa rabbinical regulation gi-express nga gi-prohibit yun, gidili ang pag himo niini mga buluhaton sa adlaw ipapahulay, ilabi na niining pagpangani, pag giok, sa rabbinical na siya. sa rabbinical og sa pag mga rabbis nga mga balaod. Og sa pagsisig. Sa pagsisig. Una, pag-ani, sunod giokon nimo, sunod imong sisigon ang katong mga tingga sa dili. Pero ang mga Parisiyo sa pagtan-aw nila nga nagmutlog mga uhay, sulusama daw to sa
pag-ani. Uh-huh. Pag-ani, unya ilahang ana sa ilang kamot, ilahang murag giok nila balik daghan mga upa kana bang mga unsay tawag nga makakatul-katul gani kanang dapaw. O sa ilang gipangkuha ang dapaw mao daw na ang paggiok. Unya sa dinha na nga ilahang lain ang mga tinggas gipangkuyop. Ang mga wala kayo'y sulod. Mao daw tong gipalid o mao daw tong pagsisig. Gisisig ang tinggas sa mga way unod. Mao to nga ilang gipasumanginlan nga gidili na. Pero niini sa sugilanon kung atong padayonon gitubag na ni Ginoong Hesus. Wa may lain nga atong kapasikaran ini gawa sa tubag ni Ginoong Hesus kay siya man lang binasayod. Okay. Ato tas bersikulo 3 hangtod sa bersikulo 5 kanila mitubag siya nga nagaingon, wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David nga sa diha nga gigutom siya ug ang iyang mga kauban naunsa nga misulod man sila sa balay sa Dios ug mikaon sa mga tinapay nga binutang sa tubangan sa Dios, table of shewbread. Nga supak man unta sa kasuguan ang pagkaon niya niini og sa iyang mga kaubanan gawas sa mga saserdote lamang. Is only ang priest ang mukaon niadto. Katapusan nga teksto, bersikulo 5. O wala ba ninyo hibasahi sa kasuguan nga sa adlaw nga ipapahulay ang mga saserdote sulod sa templo na naglapas man sa adlaw nga igpapahulay apan nga wala sila niini pakasada? Ay unsa man ang ilang paglapas sa mga saserdote? Ga-work sila in the sense work in giving the instruction sa mga tao. Kay gidili man ang pagbuhat ka, pero gabuhat ang mga saserdote gaihaw sa halad, ibutang dito, mao man na ilang trabaho. Pero wala sila pakasada, kay nga naman, gipiyalan kini sila nga klase ng mga tawhana. Okay, padayon ta. Sa ilang nga pagpakilambigit sa istorya, niingon si Ginoong Hesus kay tungod ila mang gipasidako nga milapas lagi ang mga tinunan, nya timan nga ang rason niya ato kay gigutom. Mo na nga mingon si Ginoong Hesus nga di ba kung gigutom ang inyong mga karnero? Nahulog ang inyong karnero sa buho di ay? Sa adlaw nga ipapahulay. Sa adlaw nga ipapahulay. Di ba nimo kuhaon? O, padayonon lang na nimo basa kanang kapitulo 12. Dili ba di ay nimo kuhaon sa bangag? Kung paranglitan man gani ang imong baka o donkey nga gigutom dili ba di nimo buhian aron imong pasibsibon sa adlaw nga ipapahulay? Inyo bang gikabig nga mas bililohon pa ang mananap kaysa tawo? Mo na nga gitubag ni Ginoong Hesus nga walay dautan sa pagbuhat og maayo sa adlaw nga ipapahulay. Karon, niya pag-iisa ka simple nga pamaagi. Kay tungod gikutlo naman to ganina, no? Nga the Sabbath was made for man. Ang adlaw ipapahulay gihimo sa tao. Og dili ang adlaw ipapahulay Gihimo. The Sabbath was ang adlaw ipapahulay gihimo alang sa tao. Dili ang tao dili gihimo alang sa adlaw ipapahulay. Di ay simple kayo. Kay tungod controversial man kayong adlaw ipapahulay, anhion ako ingon ako pagsulti. Sa 7 ka adlaw nga gihimo sa Ginoo sulod sa Creation Week. Niining 7 ka adlaw ang tanan nga mga adlaw gihisgutan sa Biblia nga good lang. They are all good. Except lang sa usa ka adlaw nga gihisgutan niya og labi kanindot nga mga pulong ang gihisgutan niini. Atong basahon na lang parang sige, madali, pastor. Sige, okay. Good. Kay atong pilion og tan-awon gyud nganong importante kay nga adlaw ipapahulay. Anita sa unang teksto, makita sa Genesis 1, versikulo 4. Mauni ang gingon. Og nakita sa Dios ang kahayag, og kini, maayo. Good lang ang gisgutan niya, maayo ang paghimo niya sa kahayag. Sa unang adlaw na. Sa unang adlaw. Og gilain sa Dios ang kahayag, gikan sa kangit-ngit. Timani ha? Gitanaw, nakakita sa Dios ang kahayag, maayo. Sunod, sa ikaduhang adlaw, gihimo niya ang firmament. Maayo gyapon. Versikulo 10, unsay giingon? Og ang mamala nga dapit ginganlan sa Dios nga yuta og ang katilingban sa mga tubig iyang gihinganlan nga mga dagat og nakita sa Dios nga kini maayo. Okay. Ikaduha nga adlaw, no? Maayo. Versikulo 12, ikatulo nga adlaw nga iyang gihimo, gilain niya ang mamala sa may tubigan unyang mamala gipatubuan niya tanom. He created vegetation. Versikulo 12. Og ang yuta nagpaturok og balili, talam nun nga nagahatag og binhi ingon sa ilang matang,
ug ang kahoy nga nagahatag sa bunga nga mao'y binhi niini ingon sa ilang matang og nakita sa Dios nga kini maayo. Ikatulo na nga maayo. Versikulo 18. Og aron sa paghari sa adlaw ug sa gabi, gihimo na sa Ginoo ang adlaw, bulan ug bituon, ikaupat nga adlaw. Og aron sa pagbulag sa kahayag gikan sa kangitngit, og nakita sa Dios nga kini maayo. Maayo ra gihapon. Bersikulo 21. Unsang gingon? Ikalima na ni. Og gibuhat sa Dios ang dakong mga mananap og mga tanang mga binuhat nga buhi nga nagalihok nga tungha sa mga tubig, ingon sa ilang matang og mga tagsa-tagsa kalanggam nga pak-an ingon sa iyang matang og nakita sa Dios nga kini maayo. Ikalimang adlaw, maayo ra gihapon. Ikaunom, bersikulo 31. Og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat og tan-awa kini maayo kaayo. Ikaunom, maayo gihapon, maayo kaayo. Apan sa paghimo sa adlawng ikapito, dili nimo mabasa ang pulo nga maayo, nga good. Lahi ang pagkasulti. Lahi ang pagkasulti. Basahon nato ang ikapito aron makumpleto ang pitok adlaw, isa ka semana. Genesis 2, versikulo 1, 2 ug 3. Og nahuman ang mga langit og ang yuta, og ang tibuok nga panon kanila, og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga gihimo, og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, og nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat og nahimo sa Dios. Wala naghisgot og maayo. Gibalaan, gipanalanginan, gibalaan o gipahulayan. Niya pag yun. Asa may una nahimo, adlaw nga ikapito o ang tao? Nauna na himo? Tao. Ang tao. Mao bitaw na ang adlaw nga ipapahulay gihimo alang sa tao kay una na naan ang tao. Ang adlaw nga ipapahulay, ang adlaw nga ikapito gihimo alang sa tao kay buhi na ang tao na ana. Para sa iyang kaayuhan. Para sa iyang kaayuhan. Pero ang pangutana ganina, makabuot ba ang tao? Pinaagi sa iyang kaugalingon nga disposal kung unsa iyang buhaton sa adlaw ikapito. Mabuot-buot ba ang tao? Ingon anion pag yun ako paghatag og example. Naay pito ka balay. Kada balay naa siya amenities. Naay salasit, naay table. Naay salasit, naay table. Tanan ng mga balay nindot maayo. Pero sa ikapito nga balay, naay helper, naay pagkaon, naay swimming pool. Kumpleto gito. Miingon ang Ginoo, gihatag nako ang adlaw igpapahulay, gihatag nako ang ikapito nga adlaw para imo puy-an tawo. Asa man ka mo pili, diri ka sa unom ka balay nga nagsimbolo sa unom ka adlaw. Mao na bitaw ang tao. Sa pagkabirtuldo namang gyud, naghatag ang Ginoo og adlaw nga kapito simbolo sa balay nga nindot kayo sa humala pa sa akong gihatag ilustrasyon. Naanay amenities, napay pagkaon, napakay helper nga mo dumala. Ikaw mo puyo na lang ka diha, mukaon, matulog, maglangoy-langoy kung unsa diha, unya mo adto sa imong trabaho. Dili ka maghikay. Sa the rest nga balay, naay higdanan, naay katri, naay sala. Ikaw maluto. Ikaw tiglimpyo. Ikaw tiglimpyo. Diri gitagaan na gid sa Ginoo nga simple kay iyang gipahulayan. Unya, asa man ta mo pili? Bertoldo gid ang tao, no? Bertoldo gid ang tao. Okay. Proceed ta sa next topic sa ato nga lesson. Maadto ta diri, ma-forward ta sa panahon na nga ana-ana si Ginoong Hesus. Kay kining subtopic gihingadlan the example of Jesus. Kay katong gi-mention nimo nga mga maayo nga unom agtapos sa ikapito lahi ang pagkasulti. Katutanan sa daang katipan to. Sa daan nga katipan sa Old Testament. Kini ma-fast forward ta sa panahon ni Ginoong Hesus. Kay siya magi-example nga maayo. Si kining example na ipangutana in the sa kahayag ni ini nga teksto unsay when Jesus mentioned unsay kahayag ini nga teksto sa gi-mention ni Ginoong Hesus sa Lucas 4:21 nga nag-ingon
the scripture was fulfilled in your eyes. Mhm. Nga ang kasulatan natuman diha sa inyong mga mata. Mhm. Okay, unsa na ipagkasabot ana pastor? Okay. Ang una nga kabahin niini ang sugilanon kay tungod adlaw kana nga igpapahulay. Adlaw nga ipapahulay. Sa adlaw nga ipapahulay, sumala pa sa record sa Desire of Ages, daghan ang mga pahigayon nga si Kristo mitindog aron sa pagbasa ug ang mga tao na thrilled sila bang naganahan sila nga mamati kay maayo kayong pagkasaysay ni Ginoong Hesus. Pero niining higayuna lain ang ilang nga pangagpas kay tungod sa pagtindog ni Ginoong Hesus, iyang napilian ang gisulat ni Isaias. Isaias, Oh, mahitungod makita na nato sa libro sa Isaias 61 bersikulo 1 ug 2. Unahon sa nato nigbasa ni Isaias sa dili pa nato balikan ang Lucas 4. Sige, mas Ha? mayo. Okay. Okay. Ang giingon ni Isaias kapitulo 61 bersikulo 1 ug 2. Ingon ani ang pagkasaysay. Ang espiritu ni Jehova nga Ginoo ania sa ibabaw kanako tungod kay gidihugan ako ni Jehova aron sa pagpangwali sa maayong mga balita sa mga maaghop. Ako gipaanhi niya aron sa pagbugkos sa mga dugmok ug kasing-kasing, aron sa pagmantala sa kagawasan sa mga binihag, og sa pag-abli sa bilangguan alang kanila nga ginagapos. Aron sa pagmantala sa tuig sa pagpasiguli uban kang Jehova, og sa adlaw sa pagpanimalos sa atong Dios aron sa paglipay ni adtong tanan nga nagbalata. Ang tuyo day niini ngano iyang gibasa tungod sa importante kayo nga linya nga makita nato sa bersikulo 2 sa 61 aron sa pagmantala sa tuig sa pagpasiguli uban kang Jehova. Kay ang tao nawala. So kinahanglan ipasiguli ngadto kang Jehova. Pero gihisgutan niya dito ang mga pagbugkos sa mga dugmok nga kasing-kasing, sa pagbantala sa kagawasan sa mga binihag ug sa pag-abli sa mga bilangguan. Kung atong basahon kung unsa ang iyang gisulti diri sa Lucas 4 bersikulo 16. Ingon dinhi 16 ngadto sa 21. Og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan. Siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay, buti pasabot na nga sa iyang nabatasan, kustumre gid niya. Naanad na siya nga moadto gyud sa simbahan sa adlaw nga Batasan gani. batasan gyud niya. Pirmi nimo na ginahimo. Ginahimo gyud niya. Habit gid na nimo. Sa ato pa wala gid siya Dili nagsimba sa laing adlaw. Laing adlaw. Og siya mitindog aron sa pagbasa. Sa dihang gihatag kaniya ang basahon sa propeta nga si Isaias, og sa pagbuklad niya niini nakita niya ang bahin diin nahisulat kining mga nagaingon. Ang espiritu sa Ginoo niya kanako, kay iya man akong gidihugan aron sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga kabus, gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo og sa kahiuli sa igtatan-aw ngadto sa mga buta. Igauli, og sa kahiuli sa igtatan-aw ngadto sa mga buta, sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog, sa pagpahibalo sa tuig sa kahiumuot sa Dios. Ni ana pod gisigutan. Sa pagpahibalo sa tuig sa kahiumuot sa Dios. Bersikulo 21 mulaktaw na lang ko. Okay. Og kanila hinon pagtapos ig basahon na akong 20. Og iyang gilukot ang basahon og giuli kini ngadto sa mga tig-alagad og milingkod siya og ang mga mata sa tanan nga mga diha sa sinagoga gitutok ngadto kaniya. Bersikulo 21. Og kanila misugod sila sa pagsulti nga nagaingon. Niining adlaw karon kining bahina sa kasulatan natuman diha sa inyong patalinghog. Niini sa pagpatalinghog. Patalinghog o kung mga mata sa English, fulfill in your eyes. In your Pero ang ibig sabihin sa Bisaya sa ilang pagpamati. Okay. Karon ang gisulti diri nga what is the light of the text nga giingon ni Ginoong Hesus nga na fulfilled kani sa inyong mga dulungan sa iyang pagbasa ni adto. Tuod kung atong basahon ang komentaryong mahitungod niini, nagaingon pa, nga He will come to proclaim the acceptable year of the Lord, according kana sa Lucas 4:19. That the sabbatical or jubilee year, a time of rest, appropriately Jesus chose the day of rest, the Sabbath, to announce His ministry of redemption, liberation, and healing.
And truly we find rest in Jesus, a rest expressed in a tangible way every Sabbath day. So kana diyang gihimo ni Ginoong Hesus sa iyang pagsulti is the year of Jubilee kadtong higayuna. Year of Jubilee. Ipasig-uli. Kay daghan ang mga tao nga manilapason sa adlong ipapahulay. Kinahanglan ipasig-uli nato. Ipasig-uli gyud. Mga na nga ato pug i-share nga to sa uban hinuon. Sorry lang kay kung nakasulti ko nga niadtong mapulunga nga gahig yung ulo ang mga tao kay unsaon man kita naman pud biya ang magpili. Kumusunod ta sa adlong ipapahulay og dili, kita ang magpili, pero nag-ingon jud ang Ginoo nga adlong ipapahulay gihimo gid niya alang sa tawo. Para lagi sa Para sa kayuhan sa tawo. Pero ang uban dili silang gusto sa kaayuhan. Dito sila sa line mo nang sa balay pa nga example na ako ganina, gipapili ka, gihatag ika pito. Nanay pagkaon, nanay amenities sa pag-helper nga mo limpyo. Pero mopili gyud ang tao dito sa nakauna gyud nga nay. Why helper, why pagkaon, mo trabaho pa siya mo limpyo. Okay. Mobuon ta sa next nga bahin. Kaning kung gyapon siya kay sa panahon gyapon ni Ginoong Hesus. Pero ang kaning subtopic miracles on the Sabbath nga naa sa diri sa yuta. Naghimo siya og mga milagro. Pero nga man nga naghimo gyud siya milagro sa adlaw gyud nga pagpahulay. Ano ang pangutana ini? Why must we be careful in our response how others keep the Sabbath? Okay. Unsay kuan nga maging kuan kita maging careful ta na ini sa kunang uban abi dili magka-keep sang Sabbath, mag-ayo. Unsay ato nga matubag ani pastor? Ina sa tawhanon magud nga pangisip labi na kung dili makasimba. Uy, si kun wala ba kasimba? Uy, kuan mo basig kuan to sa negosyo kana. Tulo na ka Sabado. Kinarate presumptuous nga panghuna-huna ba? Wag ka mo nagsakit di ay no. The best way gid niya na unta nga sa dinha nga dili na to makaplagan sa adlong papahulay. Ang uban pareha ni ining akong nabalitaan ba nabasahan sa mga kinaiya sa mga Waldenses nga sa dinha kuno nga ilang membro kuno dili kuno makatungan niya ng ilang panahon sa pagsimba. Bisitahan day nila og susihon nganong naunsa. Kita paabuton pa isa ka Sabado, duha ka Sabado. Di na siguro masimba ka nang luod na. Ang kana nga klase nga kinaiya mura og layo ra na sa kinaiya ni Kristo. Kay wala ta masayod kung unsay kahimtang niya sa panimalay. Unya naabitaw ti ka isa nga gisulti ang usa ka igsuon. Tulo na ka Sabado nga wala ko kasimba. Wa gyud miduaw na ako nagkasakit ko og akong anak. Now, what is the concern of the church? Unsa man ang buluhaton sa iglesia? Nga aron nga ikatabang moral support ngadto sa mga kaigsuonan nato nga naglisod. Kay tuod gihatag sa Ginoo ang adlong papulay because there is a great miracle on the Sabbath. Kay gawas pa gid sa panahon ni Ginoong Hesus nagpang-ayo siya sa mga masakiton. Gani Sabado pa gyud. Sabado pa gyud. Mo bitaw na nga kabahin gihapon sa atong gitun-an ganina kay nasentro man gihapon to sa Matthew 12 man gihapon ni ang kining miracles on the Sabbath. Atong padayonon nga naghisgot si Ginoong Hesus diha sa Matthew 12 bersikulo 12 nga ang tao mas labi pa ka maayo, mas importante pa siya kaysa mga karniro. Unya sa kabahin pod sa gisulti sa uban nga mga teksto, no? Gawas pa gid niya na sa sunod nag-ingon siya sa Lucas 3 bersikulo 15 ug 16 nga naghisgot nga ang uban sa mga Parisiyo ilang gibuhian ang ilang mga baka ug mga asno aron nga makakaon. Naghisgot po siya sa usa ka babae nga gibugkos sa yawa, gibihag sa yawa. Ug karon na-lose na siya ini kay tungod nasayod siya sa pagtulunan ni Ginoong Hesus. So bililhon ang tao. Karon nganong kinahanglan man ta nga careful niini niya. Ingon diri sa atong lesson. According to rabbinic tradition, a sick person could be treated on the Sabbath if the situation was life-threatening. Sa rabbinic na nga pamagi. Basta nagkasakit ang tao, pwede na nimo tambalan sa adlong papulay. Niya itong higayon natin man masakiton ang ayo ni Ginoong Hesus. Wala ba sa nag-ayo og himsog ka tao, kay unsa pa may pulos kung iyang ayohon ang himsog. Nagpadayon. Ingon pa diri, likewise, if a sheep or an ox fell into a pit, it was permissible to pull the animal out of the Sabbath day
to save its life. Kung huwaton pa nimo magbago mag-sunset bago luwason to, patay na. Patay na, oh. Labi na kung naihigot, kung yan nahulog ang lawas ito, mabitay, no? Mabito na nga, wasn't a person's life more valuable than the animals? Mo nang gitudlo ni Ginoong Hesus nga, there's nothing wrong doing good in the Sabbath. Basta mutabang ka sa imong isikataw, it's because of its life-threatening. Labi na kung kinabuhi na Ang issue. ang issue. Oo. Mo na nga, kung sila gani, mga kaigsuunan nato, wa ta makahibalo kung nganong wala sila nakatungan yan ang adlong ipapahulay, dili ita kinahanglan mo jump into conclusion nga. Ito, nibalik na po doon sa isang one. Why not make a second mile? No? Second mile, susiha. Kung concern, susiha. Duawa. Kinomdom ako na pastor sa kuan. Kanang bitang siniaw. Mm. Siniaw lang pero naay Naipunto. punto Mm. nga kuan. Naay igsuon nga. Hapit sa kabulan wa nakasimba. Simba, oh. Upat na Wa kasama. may Sabbath school member sa ilang klase nga nag-exert effort nga kung naunsa, naunsa. Na ang iya diha sa klase sa kadaghanan papatigod. Oh. Nagingon, "Oh, Brad, musta ka naman sa sidlangan? Pinakabutwa ka naman karon." Kamusta man ang pangutana, kamusta daw sa sidlangan? Oo. Kaya sa sidlangan di magbutwa, di ba? Oo, sa sidlangan, oo. Oh. Pasiaw lang Pagkasulti. pero Sakit. nasakit ba yan? Oo. Wa ta nga. Wa sila Kabalo masabi. nga nagsakit di ay Oo. siya, no? Og other Sabbaths nga wa gid siya diha sa ilang lugar. Oh. He went somewhere. Pero usahay ba sa comments nga kung di ta maging careful, makapasakit. Nga di ay kung mag-exert ka tag effort, nabalaan nato kung unsay rason nga wa sila simba. Rather nga si ignon nimo kamusta sa sidlangan. Mabitaw no, makainguntod ta nga ang gihimo sa mga Parisiyo mga legalistic lang sila nga klase nga pagsunod sa alang papalay. Pero sa lain nga pamaagi kita usab baya nakasunod sa ingon ana, wala ta kabalo. Oh, We are both unaware, unconsciously. Nga kanang yun na nga pagpamulong tod, makaingon ta nga kuan naman na binuang ra man na. Pero it hurts. It hurts. Huh? Kay wa siya masayod kung unsa ang giagian niya sa mga miagi nga mga inadlaw, ilabi na nga kung ikaw lang ang kabahin sa imong panimalay nga makapangita og panginabuhian, ikaw pa gyud ang nagsakit. Nya ang imong membro sa panimalay lisod kay ang kahimtang ibutang nato sa pagkaon. Mao bitaw ni ang tuyo bitaw sa Sabbath school. And this is the purpose also sa atong ginganlan sa una nga small group. Care group. Karon ginganlan nag-care group kay nga naman ipakita ang care. Ang pagkatiman. Pagkatiman. Kay kung concern sa pagtudlo ni Ginoong Hesus, kung concern sila sa ilang mga mananap, timali nag-ingon si Ginoong Hesus, mas importante ang tao mo na nga magtan-aw ta sa atong mga kaigsunan nga nasa iglesia. Importante ang matag-usa sa ila. We should show that we care. Mo nang nagpasalamatan ining care group nato. Okay. Sige, pastor. Katapusan nga bahin sa ato nga lesson, subtopic the Sabbath after resurrection. Ay papahulay matapos ang pagkabanhaw, no? Di ay pangutana. What is the key element? Unsay yawi, susi nga elemento that makes keeping of the Sabbath a real blessing. Okay. Pastor. Ngano ang pagbantay sa adlong ipapuhulay matuod-tuod man gid siya nga panalangin. Okay. Hinon originator, basing upon the life of the originator of the Sabbath, ang Ginoo. Naghatag siya niining pasidaan, ang Sabbath gihimo alang sa tao. Kay una gihimo ang tao, usa gihimo ang adlong ipapahulay. Sama sa tao na gihimuan og balay, pasulod dito ang tao, pero nara sa tao. No? Pero mao gid ang design sa Ginoo. Kaya the rest of the days, they are only good. Anita sa Bagong Testamento, ilabi na sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, there was no such record nga nag-change sa sanctity sa adlaw nga igpapahulay nga gibaylo ngadto sa nahaunang adlaw. Wala. Naay record, it talks about Sunday, but it never talks about
going there to worship. Nay isa ka teksto nga nagkatigom sila pero Sabado sa gabi ina. Ma-interrupt sa ako, Oh. Pastor. Kay mano man kay kaning popular nga ano sa Sunday nga mahimo nga ihimo nila nga mao na ipapahulay kay ang rason nga si Nabanhaw Kristo si lagi Kristo. nabanhaw sa ano Oo. sa Kamatayon niya. kamatayon niya nabanhaw adlaw Domingo. Oo. Niya sakto ba na nga ato nga pakabalaanon ng adlaw nga Domingo kay maoy pagkabanhaw niya? Okay. Walay pulong nga mando si Ginoong Hesus o bisan pa man ang Diyos Amahan nga naghatag kanato og authority nga atong ibaylo ang adlaw ipapulay sa naunang adlaw sa semana. Bisan pa man sa kamatayon ni Kristo nagtipig siya sa adlaw ipapahulay kay tuwa siya sa lubnganan sa adlaw nga ikapito. Mibangon siya adlaw nga Domingo na, ang naunang adlaw. Sumala sa record ni Luke. Si Luke chapter 23 sa last niya nga part og chapter 24 sa first 2 verses niya. Makita nato na ang kanang istorya dinhang dapita mahitungod sa kinabuhi sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, no? Atong tan-awon kuno pagbalik, no? Sige, Pastor. Ingon pa din ha sa katapusan nga bahin sa Lucas 23 versikulo 54. Magsugod ta hangtod sa 56 dayon Lucas 24 1 ug 2. Ingon pa din sa Lucas 23, adlaw kadto sa pagpangandam og nagsugod na ang adlaw nga igpapahulay og misunod ang babae nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea og ilang nakita ang lubnganan ug kun giunsa sa pagpahiluna ang iyang lawas. Ug unya na mauli sila og nangandam sila og mga pahumot og mga ighahaplas. Og sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Sumala niini nga teksto, nagpahulay sila sumala sa kasuguan. Versikulo 24. Apan sa pagkaadlaw na nga nahiuna sa semana sayo sa kaadlawon sila nangadto sa lubnganan og dinala ang mga pahumot og ilang nakita nga ang bato nga giligid na gikan sa lubnganan. Kini siya gihisgutan diri ang pulong sa bersikulo 1 sa kapitulo 24 nahaunang adlaw sa semana. Ni amantay kuan isa ka version. Akong basahon diri Lucas 24 versikulo 1 ug 2. Sayo kayo sa pagka-Domingo sa buntag. Ang King James Version nga Cebuano naghisgot nahaunang adlaw sa semana. Ang diri sa ang bagong mayong balita Biblia, Catholic Version, naghisgot ni sayo kayo sa pagka-Domingo sa buntag. Miadto sa lubnganan ang mga babae dinala ang mga pahumot nga ilang giandam. So previously kaya nga nung ipapahulay, milabay naman. Sabado to. Unsa man, Sabado to. Ang adlaw sa dili pa ang Domingo, umaw ang Sabado na mahulay sila sumala sa sugo. Karon, kung si Ginoong Hesus sa iyang pagkamatay mipahulay, there was no mandate nga sa pagkabanhaw niya, iyang gipatipigan sa mga tinunan ang Domingo. Kay bisan pa man ang iyang mga tinunan ang record nga sa matag adlaw ipapahulay, tan-aw nato. Buhat 13 bersikulo 14. Apan sila mibaktas gikan sa Perge og maabot sa Antikya sa kayutaan sa Pisidya og sa pagkaadlaw nga igpapahulay sila mosulod sa sinagoga og nanglingkod. Okay. Sulod sa Kini si sinagoga. Pablo ni, maghisgot kitag sinagoga sa aton ning lokal nga pag-istorya simbahan. Misulod sila sa sinagoga dito sa pag-abot nila sa Perga nga kayutaan sa Antioquia, dito sa Pisidya. Okay. Antioquia sa Pisidya ug sa adlaw ipapahulay misulod sila sa sinagoga ug dito sila naglingkod. So, sa kinabuhi ni Pablo after sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus nagtipig gihapon sila dili lang kay mao kana. Bersikulo 42. Og sa pagpagula nila ni Pablo og ni Bernabe, ang mga tawo mihangyo kanila nga kining mga botanga ikausab unta pagasuginlon kanila sa sunod nga adlaw nga igpapahulay. Okay. Sunod Sabado. Naagi record sa buhat, libro sa buhat, nga sila gabantay gihapon sa adlaw ipapahulay after sa resurrection ni Ginoong Hesus. Daghan pa, kapitulo 14 bersikulo 1. Sunod nga kapitulo. Og didto sa Ikonyo, sila nikuyog sa pagsulod sa sinagoga sa mga Hudyo
og ingon misulti sila sa tungod ni ana nagpanuo ang usa ka dakong panon nga katawhan sa mga Hudyo ug sa mga Grisyahanon. Okay. Misulod sila dito sa sinagoga. Muadto pa kita sa 17 bersikulo 1 ug 2. Buhat 17 bersikulo 1 ug 2. Og sa hingagihan na nila ang Antipholis og ang Apolonia, sila miabot sa Tesalonica, diin didto ang usa ka sinagoga sa mga Hudyo. Og sumala sa iyang nabatasan gyapon ni Kristo, batasan ni Pablo. Oh. Og sa iyang nabatasan, si Pablo ni sulod niini. Og sa sulod sa tulo ka semana siya nakiglantugi kanila pinasikad sa kasulatan. Okay. Tulo ka Sabado. Tulo ka semana. Ang diri giingon sa inini nga version, Catholic version, sulod sa tulo ka adlaw igpapahulay, nakiglantugi siya didto sa mga tao pinasikad sa kasulatan. Okay. So niini karon after man sa iyaha nga resurrection, walay mandate nga ibalhin ang adlaw ipapahulay sa nahaunang adlaw sa semana. So balik ta sa pangutana. Unsa man ang key element nga makahatag kanato that makes keeping the Sabbath a real blessings. Nga makahatag kanato sa adlaw ipapahulay nga tinuod nga panalangin. Ingon aniun na nako, simple lang kay nga pagkasabot. Example. Ang amahan sa panimalay, kung nagpuyo siya kauban siyang panimalay, asawag mga kabataan, makita kanunay ang amahan nga naa sa panimalay. Mumata siya ni kabuntag, siguro tulog pa ang uban nga mga bata, pero kung naan na siya nag-eskwela nga bata, mumata na pod, kanya dali lang nga panahon, din mo report tayo siya sa trabaho. Pagkatapos, muuli ini kagabi, jutay nga higayon, matulog sila, tapos ini kamata na pod ikabuntag, maura gihapon. Within working days, hangtod sa Biyernes. Apan, pag-abot sa adlaw ipapahulay, walay trabaho. Walay trabaho. Kay tungod naa siya sa iyang panimalay, kundi lain man jud ang higayon kung taas-taas nga higayon nga ang papa naa sa panimalay kay makigistorya siyang anak, magsabak-sabak iyang anak, nya pagkatapos magkabaw-kabaw sila diha, kung naa man gani paliguan, kuyog pud ang amahan diha nga sila malipayon. Siguro luto-luto sila diha sa kusina, kuyog ang mga kabataan. There is a quality time. Hinoon ang uban nga ginahimo na sa adlaw pud nga Domingo, ginahimo nila na. Pero lain ang sa Ginoo. Ang Ginoo gusto mo spend og quality time sa atoa, giingnan niya nga ang adlaw ipapahulay gihimo niya alang sa tao. Kung musulod ta sa adlaw ipapahulay, musunod kita, siya ang Dios sa adlaw ipapahulay, naa siya. Sa balay nga atong gi-example ganina, naay 6 ka balay og ikapito. Ang gipuy-an sa Dios adlaw ikapito, adlaw ang balay nga ikapito. Wala siya misulod sa lain nga adlaw, kaya nga naman special niya ang adlaw nga ikapito, ang ikapitulo nga balay. The rest nga balay good lang. Mao na ang uban mingon, ngano ang Dios di ay wala di ay sa Domingo, sa Lunes man naa. Pero ang gisgutan sa paghimo sa kalibutan good lang to. Ang ikapito, God blessed, rested and sanctified the Sabbath day. Lain gyud. Mao na nganong importante kayo? Niya pa gyud isa ka bahin. Ezekiel 20 bersikulo 12. Pastor. Okay. Dugang pa niini. Gihatag ko usab kanila ang adlawng igpapahulay aron tamdon nila ingon nga usa ka ilhanan tali kanako og kanila aron masayran nila nga ako ang Ginoo maoy nagpili kanila. Okay. Ang giisgutan diha nga pulong aron ilang tamdon nga ako nga Ginoo mo'y nagpili kanila. Anhita karon sa King James version. Ingon ani pagkaingon. Labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlong ipapahulay aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kanila aron sila makaila nga ako mao si Jehova nga nagbalaan kanila. Diha gipili, dirhi gibalaan. Karon, asa man din nga balay sa example nato ganina sa 7 ka adlaw ang gibalaan sa Ginoo aron kita mahimo usab nga balaan. Musulod ka sa unang adlaw, good lang. Ikaduha, good lang. Ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, good lang. Apan pagsulod nimo sa ikapito, uy, gibalaan ka sa Ginoo.
Mauni bitaw ang gihisgutan dinhi nga ang pagtigom sa mga katawhan sa panahon ni Pablo nga sila nagpangpangwali, ginganlan kini these texts sa buhat 13 versikulo 44, these texts provide powerful evidence that the early church knew nothing of the first day of the week as a replacement of the Sabbath. Wala gid sila nasayran sa nahaunang adlaw nga sila magtigom aron sa pagsimba. Sa ato pa kining adlaw nga Domingo, wa gyud ni gihatag, wa gyud ni sugo, way balaod, way hint nga balaanon ni siya. Wala. Kay good raman siya, no? Good ra gyud. Good ra Sumala sa paghimo sa kalibutan, good ra sila. Ang blessing, ang pagpakabalaan, gipahulayan o gipakamaayo ngadto sa ikapito. Ikapito. Dili sa una, ikaduha, ikatulo, ikaapat, ikalima, ikaunom, Wala. Tuwa sa Ikapito. Musulod ba bitaw nag-iimbitar ta sa Ginoo nga mosulod nga musulod ta dito aron mabalaan ta niya. aron makabaton ta og pagpakamaayo. Pagpakamayo. Kay para ta sa ilustrasyon nato ganyan na, pwede ta makayaka, pwede ta makahubo, ha? Pero sinina ginaw para sa ginhimo para sa ato kag ang lingkuranan gihimo aron maayo ato paglingkod. Okay. Daghang salamat pastor sa pero naay parting statement kita sa further study sa ato nga lesson. Kay kaning Friday mo na quotation ni ato nga further ato atong study. Sa Desire of Ages page 288 nag-ingon, wherefore the Son of Man is the Lord of the Sabbath. Mo na gini-stress gid nato, no? These words are full of instruction and comfort. Puno ni siya sa pag-instruction o paglipay nato. If the Sabbath points to Him as both the Creator and the Sanctifier, nagtudlo niya, it declares that He who has created all things in heaven and in earth, and by whom all things hold together, is the head of the church. Siya mong Pangulo sa Iglesia, nga atong itunan last week. And by His power, we are reconciled to God. Pasig-uli ta kaniya. For speaking of Israel, gisulti ng Israel, He said, I have give them my Sabbath to be a sign, tanda, ilhanan between me and them, that they might know, balo nila, nga I am the Lord that sanctified them. Ako nagabalaan kanila. Make them holy. Sa Ezekiel 20, versikulo 12, o 22. Okay. Then the Sabbath is a sign of Christ's power to make us holy. It is given to all whom Christ makes holy. Gihatag kini sa Ginoo ni Kristo sa katong gusto mabalaan. Ito mabalaan. As a sign, so bilang usa nga sinyal, it is His sanctifying power. The Sabbath is given to all who through Christ becomes a part of the Israel of God. Naging kabahagi kita sa Israel sa Ginoo. Kung magsunod ta sa adlaw ipahulay niya. Okay, daghang salamat pastor sa imong explanation ug sa ato mga televiewers o viewers sa internet. Hinaot nga kining amo nga gihimo nga discussion diri nakatabang sa inyo sa pagtudlo ninyo sa klase ug mausab sa inyong spiritual life nga ang ato nga pagbantay sa adlaw ipapahulay ato tipigan kay sinyalis man ni sa Ginoo nga kita gibalaan niya. Okay, magampo kita. Amahan nga balaan, Dios namon nga makagagahom. Salamat sa pagtulunan nga imong gihatag kanamo nga kami nakatuon sa adlaw ipapahulay. Timaan, talandaan nimo og namo nga imong mga katawhan. Tabangi kami Ginoo nga sa matag Sabado nga amo tipigan ang balaan nga mga oras sang adlaw nga inagpapahulay, mabalaan namo sumala sa imong sugo nga kini amo hinumduman og balaanon. Kini amo gina hangyo diha sa matamis nga ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat. May adlaw sa tanan.